Gideploy na sa Police Regional Office 10 ang motorcycle cops aron paspas nga matubag ang panginahanglanon sa publiko panahon sa emerhensiya ug kriminalidad. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gatusan ka mga motorcycle riding cops kung pulis di motor ang gideploy sa Police Regional Office 10, Marso 13. Sila ang magsilbing first responders matag adunay emerhensiya sa mga kadalanan ingon man sa pampublikong lugar. Sumala sa PRO-10. Dugang seguridad kini, ilabi pa nga nagkaduol na ang 2025 midterm elections. We reactivate this MASCO or kaning motorized anti-street crime operative or ginatawag nato nga pulis di motor. Aron gayud nga mapaubsan ang mga street crimes nga gakahitabo no sa ato nga palibot. More on prevention. Lauman ang 24 oras nga serbisyo sa mga pulis di motor, palibot sa mga syudad nga sakop sa Police Regional Office 10. Aghat nila sa publiko nga pahimuslan ug i-report dayon sa kapulisan kung adunay mamatikdan nga irregularidad sa ilang lugar aron gilayong marespondihan. Ang tanan nato nga mga provinces and cities aduna kita yung mga pulis di motor nga mga personnel and 126 ni ana ka mga number of motorcycle nga paggagamiton and kining adunay 252 ka mga personnel ni ana kay ang mahitabo usa ka driver ug usa ka back rider. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.